amahan sa anak ni Timiyang. Sure ka? Nag-iingon na Timiyang. Si Pijong ang amahan. Bago nihawa ko silang tindahan, 1 month ako buntis. Ako din ang anak. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Miyang, ako na ragod. Patingsa dyan na yung bata. Ano ko sunada man kay mga kabalo? Nya, man lang istorya dito. Nakikistorya pa siya mga agaw. Gusto lang may kaibalo ba kay kasi Pijong, mura nagmabuang. Buang? Buang naman to daan. Pagtarong bitaw Miyang. Nagtarong man ko. Sa tinuod, wa may amahan akong bata. Binuang, mabuo ba din nagwala na yung amahan? Huwag yun. Di man na mabuong bata kung wala amahan. Narana sa duha. Nakakarabo o kapijong. Wala ni amahan akong bata. Di ko mo angkon. Bigyan na yung anak ni Tito. Sige ka, kaya dili makahiling makonsensya. Ngano man di ay. Mabuang nyo na sa pidyong do kung di ka mutugan. Ano, hindi man makikistorya si Miyang sa kuha. Siguro gaw, dili kaya ni Miyang nga makita si mong naong. Pero kira, strong mo kong tao. Di ko basta-basta masakitan. Kabalo mo ko gaw, namanhid ka. Paglastig na tumiyang. Pero aksyon na to kabuang. Kabalo dyan ko, itugan na mo. Kaya abot sa panahon, ang bata mangita nagpapa. Uy, yung bata, uda ko nga wala amahan. Ay! Hila ka no! Baka, ano sa among hilak. Kabalo mo ko naastig ka! Ikaw sa tinuod. Si Pijong ang amahan. Daan ko palagi ka pidyong. Ngano makaingon man ka nga kapijong na. Bago ko nihawa silang tindahan, 1 month akong tiyan nga buntis. Awa, buntis na lagi si Timiyang lagi. Si Tito lagi amahan anak. Inyon, saan na ron? Lah, nakahiring si Itan. Unsa man? Saman? Unsa ka na? Nihila ka na. Loy, gagi. Di ko mahilak ko. Ngano day? Naku, ingon si Muha. Unsa man na? Ikaw ang amahan sa anak ni Timiyang. Ha? Sure ka? Oo, to, ikaw. Ngano kabalo makanatan? Ay, totoo na. Buritong din na. Balag di ka to. Basta ako nadunggan ako tuloy to. Unsa may giingon? Si Timiyang nagingon. Nag-istorya siya sa iyang mga agaw. Uningon siya, nadiday pasaba ni mo to. Gaw, basi tinuod na. Ang giingon na Timiyang. Si Pijong ang amahan. Ngano makaingon man ka nga kapijong na. Bago nihawa ko silang tindahan, 1 month ako buntis. Ako din ang anak. Tugan sa tinuod. Tinuod tong ingunitan. Ngakuha ng bata. Muha, ginatok. Balik-balik ko sikat. Hindi ka. Di mo maningog. Tugan sa tinuod ba? Tugan na Timiyang. Ay, napangatik. Nakadungog di ako. Wa ka naluoy sa bata. Muda ko nga way amhan. Tugan na ba? Miyang, itugan lang ang tinuod. Oo, anak ni mo si Zinaya. Nganong karon pa magani-ingon? Di ko gusto nga makaamahan akong anak og dili responsable nga amahan. Panindigin na, Jong. Naangay ka maamahan na ng bata. Ipakita sa amo ha. Kaya na ako nabuhaton. Papa na gud ko. Yes! Yes! Agaw na ko ni! Ninong ko! Yo, kumusta na? La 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 la. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali.